Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Hello mga listeners, balik na sadta sa ato ang drama. O karon akong i-upload ang Palamay Drama Compilation Part 178. O nakulugar man tag edit mga listeners kay nakarelax ta sa atong trabaho. O ngayon di ko pasid sa pag-usap sa inyo mga listeners nga tagbugay jud ta maka-upload kay busy jud ta sa atong trabaho mga listeners. Sinawat nga masabtan ng mga listeners. Mubawi ako pohon. Mahuman ato ang trabaho. Tuloy-tuloy na dayon ato ang mga drama na atong ipag-upload. Basa gapunta sa atong mga comments katong last nga gi-upload na to. Pagbasahon mga comments. Ang first comment si Ma'am Delsan 99. Good morning Sir Idol. Karon pa ko ka open YT na ulahi ko medyo busy nga kabuntagon. Salamat always. God bless you and family. Nakauli na din si Ma'am Delsan 99 sa dito sa nakauli na niya sa Pinas. Kabalo ko nga busy jud kay ni si Ma'am Delsan 99 na nakadalikyat jud sa comment sa tuwa. Salamat kay sa imo ma'am sa imong kabisi. Maay na kauli na kakaron. Focus mo na ko Ma'am Delsan 99. Salamat jud kay sa imong suporta. Si Oscar Abaydog, salamat ta sa idol kay naka-upload na sad ka basta dol wa skip ni dol. Daghang sud salamat sa imo ada Oscar Abaydog sa imong pagsabot kanako. Sa imong pag wala skip dako na kay tabang sa ako Oscar Baydog no. May na lang pod nga makabawi ta sa atong gihaguan. Pero maski busy jud ta, maningkamot jud ta nga maka-upload jud ta para lang makalingaw sa inyo mga listeners. Si Annalyn Brownie, nice. Salamat sa imo po diha Ma'am Annalyn. Si Hisel Umpra, salamat idol, God bless. Salamat sa imo Ma'am Hisel. Si Jude Plastico, paksit na sa idol. Salamat jud sa imo diha John Plastico sa imong kanunay nga pagpaminaw o sa imong pag-comment. Labi na sa imong tito diya. Salamat kayo. Si Luel Balandra, duha ka heart ra ni kang Luel. Salamat jud sa imo da Luel Balandra nga naa jud ka pirmi pod ga suporta ug paminaw. Daghang salamat sa imo ha. Si Jude Plastico, kaduhang comment ni Jude Plastico, idol, mamayot na lang daw akong tito kay way bay daw. Salamat jud sa imo diha Jude Plastico no. Wa jud babae daw matud pa ni Jude Plastico, wala daw nakita babae sa iyang tito, namayot lang daw. Annalyn Brownie, very good. Salamat si Moda Annalyn. Si Topher Valdez, thank you idol, more power. Daghang salamat pud sa imo da Topher. Og dili na to dugayon ato nasugdan nato ang Palamay Drama Compilation Part 178. Ako si Cardo ginaingon, mahal ko ikaw. Apandawaton ko na lang nga ikaw dili gyud ako. Tingito mo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Doon lang ko sa baybayon. Malipay gano'n si tatay nga daghan kong kuha nga isda sa akong pagpanagat ron. Makabaligyan ako ini daghan. Paglipay sa to si Wina ako, my love na ako. May kwarta na unya ko para manuroy na sa lungsod. Magdit-dit-dit-dit na sa mi. Magdali ko, bugsay lasad. Tay! Uy, mga! Tay! Balik eh! Mo man niya itong miyaging adlaw, tay! Sige na balik ko. Katuwa gyapon kong dagang isda, tay! Jabasiran ni mong ko, lampas kayo eh. Lampas kayo, tay! Ang jabasiran, kuha niyo yung Diyos babayon. Oo, tay! 2,000 pesos ka pinang akong nakuha ang halin sa isda, tay! Huwag doon na ako'y gilain din nga para panood-an na to. Gilain sa... Nagnasa ko'y gilain nga para kang Wina. Para panood-an sa nila. Pila kilo. Di pa dito si Wina nga. Atagan mo og isda. Panood anak nga. Kuwante. Kunsa man? Di ito. Di ito sa puldo ay. Puldo? Uy, si puldo. La mo na inindot kay mo rin nalahi ni gamay. Ay mo amigo ba nga nagtrabaho sa syudad? Mo ba? Ni ana dito siya sa probinsya de si Baypuldo rin ako. Ay, amigo na ko. Nagsabot ba yan niya to niya, tay?
Natabangan ko niya nga makatrabaho kog syudad. Ay, mao gani yung tuyo ni mo, Oh. na dalon mo siya sa balik sa syudad, alam makatrabaho, sunod adlaw. Amo ba? Oo. Kini palahi ni kay trabaho syudad. Bitaw, lahat ano? Oo. Ako sa ning ihatod ang isda sa ilang wina tay. Ug Sige. pagkahuman, mulahos ko sa bahay nila ni Baypuldo. Ha? Sige tay, diyan ka na tay. Okay. Sige tay. Kanya mo yung nakalahi. Oo, tay. Laos kang puldo. Ay, gusto kita gardo ng magtrabaho sa syudad. Dili ko lang siya. Kung ano, hindi na ako siya pugngan. Dako na bitaw nga. Hatang na nga yung gusto. Ihatang na nga ako. Salamat kay nindong karduhay ni ista nga imong gita. Ganahan siya ko ani nindot kaning tuwaon kay labas pa. Oo, giday. Pero day. Sa mahumot ron day. Humuta ba yan? O, mo din buhok day. Humot ka day. Basa-basa pa man. Bagong ligo daw. Tandaan ko pa lagi. Tag na ka. Ay, Og ako yung usa din sa bahay karon. Tapos sa lungsod si nanay ug tatay ang Oh. mga manghoy. Oh, pagkadungog na ko day, tanaw akong ubos day. Oh, hala. Hala no ni Barug. Ikaw ba? Ay, kalaw yan ni day. Ganiya, para ba di nagkuanday ka ng ganahan ba? Tanaw na si kwarto day na. Tukar ako gana sa rusa day. Agad rin ko nimo. Ha? Magtuwa man ang takog ista. Ay, yan na ng tuwa-tuwa, uy. Lahi sa adatong tuwahon. Ikaw una, ha? Ikaw akong tuwahon sa akong mga laway. Ikaw doon kang bago kang ligo na itala na yung score. Let's go! Lagi ng bagong ligo to, ay kay humot tanan. Ang man. Wa pa ko makaihi. Alam nga sa ako, makaihi ka nga, bagong ligo. Siyempre, nangihi lagi ka dito. Bito ko na anak ay. Oy, baby, baby, baby. Delikit dito. Nasudat kong kamay, baby. Ano naman natin sa mina ni mo. Kani pa, laminig ka na. Dali na, dali na, dali na. Diyan ka na. Siyang na yun. Siyang na yun. Ay, do. Kapuya eh. Nagpaabot ba na ako sa Sibay Puldura? Ay, kapuya. Kapoy mo lang. Alangan, tulo ka raw na imong nakuha. Ug unsa to dong? Mukuyo ka ni Puldo sa syudad ato ka manarbaho. Uday, suway na ako nga manarbaho ko syudad ay kayo. Kung di ko makauyon dito, balik ko din sa probinsya day. Kung ako'y pagbutuin, di ko gusto mukuyo ka ni Puldo sa syudad. Tingali unyag makakita ka dito laing babay. Imo na unya kong buwagan. Mga ay lang pagkatudong. Ay lang karto. Day, Dong ha? maunay akong ipasalig ni mo day, Wina. Di na ko muling ipaglayang babae dito sa syudad. Ug gawas pa. Wa say taga syudad nga maibog na ko eh. Taga probinsya lang ko, gamay paggrado. Basta baya ha. Ay pangitaglain dito ha. Uday, Wina, di guday. Kanang ipasalig na ko nimo. Ikaw lang og gimahal og gigugma. Ikaw lang ug wa ni lain pa. Mao ba, Baypuldo? Udto na tama abot dito syudad? Bay. Lahot lang yata sa ilong. Sa akong gistaran ba? Ato terminal todo sa baboy. Itong house terminal, bahala ng terminal ay. Na-order na to sa sintas-tinta. Gagmay kayo. Butlang. Hindi lang taman nauway ba eh. Okay, bay. Salamat kay bay ha. Huwag kung makatrabaho na niya ako sa gitrabahoan mong dakong na tindahan bay. Ana lang niya ako tipon sa imong gistaran bay ha. Well, Tabang nagkugamot sa abangan bay. Ay, sorry, problema na mo to eh. Ikaw ginabang anak ka doon. Ha? Oy, problema. Basta makasweldo ka. Okay na. Sabi mo ba eh, suskanar, guwapa babae sa ang tindahan eh. Ha? Talagin, lamig kayo. Ay, no. To. Di ko ana bay. Baka ulit mo ba dito? Klaro kayo! Samot bay. Di ko ana bay. Di ko mulingi og laing babae bay. Di, nagyod. Bay po. Unsa? Hindi, bay.
higagaw sa kubriyan. Ibo kayo ng isya. Sige na, sige Tubuyo patsansing kasi ako. Rondot kaya na, lampi kaya na. Sige patsansing sa ako ba? Huwag pa biasa pero saan man nga. May uyab naman ko. Isuwayan ka ba? Ha? Isuwayan ka ba? Silag bagid-bagid. Okay Saan naman ba? siya kay tubuyo mara. Di lang ko ba? Basti siya. Di lang lagi ko kaya na ko'y uyab. Ay, pabilo. Di lang lagi ko nakasaan ko. Di ko mulingi. Siya siyang wina, oy. Kumain ko, brahan mo ti siya, bre. Oh, wala ba? Niya sa paingon na ito ba? Oy, Pulgo. wow. Ay, Uy, Puldo, ingon sigaw nora ba? Patuon ko no ka sa ila, karong gabi Adto lang daw ka papamisitahon niya. Pagdalang ko no kaupan. Si Cardo ay, dad-ana. Ah? Oh, dadon ni ko siya dai, kuyo karo gabi is by Cardo, ha? O saban, dadon na ako? Ha? Kuyo ka bay? Oo, bay. Sige, bay. Uy, nga akong cellphone. Uy, si tatay ming nanawag. Tumo ka. Kadiyot lang ba ya? Tumo ka rin. Tatay man eh. Nanong kaning nanawag mis tatay nako. Hello, tay. Tay? Tay, kadiyot tay ha. Kay mihinay kayong signal dire tay. Kadiyot ha, kadiyot. Anong nanawag man ka tay ha? Dire tay, nindot ng signal dire. O tay, tay. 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 May mayroon yun. Naimo ko gipagitan o baguhon na cellphone dong. Tay. Klaro na ka. Pagkawa ko niya mo. Oo nga naman. Ko importante ko yun. Ha? O mauna niya yun. May gisulti ko niya mo. May gisulti ka? Wa pa man kay gisulti. Kaya yung gisulti Ah. ko. Gisulti naman niya. Unsa ba? O kayo na lang dun. Kay kurado nga. Oo. Manginaot ko nga. Dili ka wala niya ha. Ha? Kay bawon niyo mo ganitaw ko niyo mo. Nganong magwala man ko dayan ang imong itaho nimo nako tay? Kado. Oh. Ang imong kuya pa. Oh. Mapdos! Ha? Mapdos? O si Waring ang amahan. Uy. Sikrito siya o buwan katangan ni Waring sa mingaw nga dahil. Oh. Tilugos. Wala mga tagsamok si Winga. Pati lang Mapdos siya o nagkaukom nga. Magpakasay na lang kang Waring. Dali. Ano ito mo mali? Kalma. Ano man? Salamat tayo. Gisugot ko ni mo dito siya. Ug manginaot ko nga malimtan ko sa hingpit ang akong uyab nga kaslo na lain. Kana kay pagkakaslo na unya siya sa lain. Dili gid kamo ang gilatid sa kahitasan nga magkadayon. Kalimti na siya, uy. Kay buhaton sad nako ang tanan nga magmalipayon kauban nako. Oh, uti siya. Kalimtan ako siya. Kalimtan ko sa hingpit sa uwi na. Niya na taday. Mihunong na tungod sa mutilang gisakyan tag taxi. Taxi driver. Diaranging among plate oh. Dong, nahadlok ko. Ay kadlok. Mahal ko nimo di ba? Mahal ta sad kaayo ka, Dong. Ug ako sad. Mahal ko kay ikaw. Busa ta na. Sawan ta ang duha na to kagugma sud sa motel. Tanaday ti siya. Kalamili mo siya. Jud, pagkita kay. Kilo ka na, tiyain mong gikan, uy. Tay. Sabtang mo ako sa ere. Kumutan sa pinagtututan mo. Tay. Ugkumot, tiay. No. Ani di ko ng buhaton, day. Ang lamig kayo, Kadip, day, di na madaday. Kaya, day, nigahi ang ubos. Gahi ang ako, Kadip, Uy, kadako. Hala, asa ko no? Gahi ani. gahi lagi kayo na Gahi ganyan. kayo. Talabi, ibila pa ni bayan ng duha pa. Aksundang ang seremonyas. Inaya Berjala ka. Hagay, ikat sa tigpasa. Kadip. Padangog ng kadiyot. Ikat, Kini. hagay. Antusa pa. Pagdali, dila pa. Kaya po na kayo. Tisyo. Hagay.
Nakuha ginakong kaputli ni Tisha atong igayuna. Man sa nitabo, plano dahil mi nga magpakasal. Wa gyud mi magdayon sa kung kanhing uyab nga si Wina. Dili gyud kami ang nagkadayon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Mikael ginaingon. Dili angay nga ipanghambog kung unsa ka kalig-on sa batan-on kapag pangidaron. Kay di na ni mausab pa sa panahon nga ikaw moabot na sa imong pagkatiguangon. Da, morning ni tabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Kasal? O Salome, Di pa ko andam, Mikael. pero ako andam naman ko Salome. Daghan pa ko pangandoy sa kinabuhi, Mikael. Ngano day kung makasal na tang duha, di day ka makahimo sa pagpadayon sa imong pangandoy Salome? Ay, mura man hinuon kang nagdali, Mikael. Ha? Mura kag nagdali. Oo. Dili kay murara. Nagdali gid ko. Ngano di ay? Lumbaan na ide ng minyo. Oo, para na ako Salome. Ha? Unsa? Mao na, tungkol kay di ko gusto nga maadto ka paslain. Kamabaw rason ni mo Mikael. Mikael, Pa. Sugot na lang ko kamabaw pa. ko ni mo. Sugot na lang. Nga mamaita ni Salome. Kadagang mga babae, Mikael. Dili ka pa mahutdan ni taon, uy. Huna na pa kayo. Ang kami niyo ondo, dili baya sayon, ha? Kung makasal ka na ni Salome, mahigtan ka na ni Ana. Kaya ang kasal doon ay laing meaning ni Ana. Ha? Unsa man pa? Sakal! Matuok ka na kung may asawa ka na. Ganong ingon ana man Salome. Nahilabtan na ka ni Mikael? Tug-an sa tinuod. Kung magpakasal na di ay nahilabtan na. Unya, unsa may inyong gidalian, ha? Ana? Unsay ana bay Mikael? Ayaw ko paguri-guri di oy. Ayil, ikaw pa. Suwito na ka nga ana-ana. Kaya nagminti na kag pila kito? Tulo baron? Sama di ay? Okay, wait laglagay good sa mga guy. Back to you guys. Bitaw. Saya kasuwa. Dinood man. Kay bawo ko nga lamion na Salome. Susno. Kung maminyo na mo duha, sure ko buntag, hapon, gabi apil bang kadlawon, takla. Bro. Nahala, sige na lang. Total may trabaho naman ka, Mikael. Makabuhi ka na ni Salome. Okay. Karong Domingo, mamay ta. Oh, salamat kay pa. Ay, sige. Sunod buwan ang kasal. O kay si Salome may akong anak, babae pa gyud. Gusto kong halandumon ang inyong kasal, Mikael. Bisag dili grande ang kasal, pero at least solemn ang seremonyas. Tita, kasal man, di man misas patay. Oh, unsa Mikael? Sorry tita. Kuan magud. Solim man imong gisulti. Mao nga gilain ako pagsabot. Papasa like a bride with troubled water na. Maugid bay. Mo bitaw nga atat kay na si bay Mikael nga kasal na sila si Salome. May untag, di maparehas na to sa kail nga tagutluno. Sabo. Sabo. Hinaot pa unta nga dili dali mapulaan si Mikael si tawa. O di parehas na itong duwa bay ay. Ngomong ka. Basta! Mikael? Nialagay ka sa suite sa room sa hotel? Ganina ra ko din nga nagpaabot ko nimo Salome. May gi-entertain pa man ko nga bisita namong mga kaliwat, good. Mao ba? Dali bi. Ay, uy, Mikael, tay pasa ba kay nag-ilis ko? Mag-ilis ako sa kong
wedding gown. Saon nga naginaminam na kay kun imo good. Ay, pasagod. Siya pa yung, uy, di ka huwat. Maghubos ako sa akong wedding gown, ha? Sige ako bitabangan ti ka. Uy! Uy, wala ka mag-ilot, Mikael. Uy! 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 Ay, ko pahinga mo Pasagod. Maghubo pa lagi ko sa akong wedding gown, Mikael. Ako yubo bitabangan. Naunsa man ning bana. Uy! Toka nahubo. Sige na asawa ko dali na. Sige, okay, nahubo naman ni mo. Wala naman ko'y gisal opo. Sige, Kining drama. Nagtanong na ka. Kanin dupli mo ubos. Mi abi. Lami ato yan ay. Lami ko asawa. Tagpawon di ka maayo ron dali. Tagpawon di ka dali. Ay, ako ha. Tagpawon di ka. Ako asawa. Dali as panahon, no? May apaw na kita. Mari. Murag baguhay pala nakasal sila sa lumayog sa akong anak nga si Mikael. Stilan. Dako ng bata mo na. Jeep. Ay, dako na kayo. Mo eskwela na karong tuiga. Maod yun. Ay, Lolo! Uy, isa man apo. Namo mane! Yes, mane! Daybay ko, ice cream! Ice cream! Kini kwarta ni ko eh. Lala! Kini ako kwarta apo. Daghan kag mapalit ining ice cream. Na sige, 100 ni. Kining ako 150 ni. Di arao. Bidding ni. Ambi lang na imo ha, mani. Daddy Lawi. Ami po na imo. Mami Lala. Okay, thank you. Pagkamaro. Bye ko ice cream. Palitan at sana ako mga friend ka. Ay! Pastilan. Nagmaruan mo ta sa tong apo. Mare! Natawag na sa jeep eh. Tupad ko ni mo ha. Sige. Ay, palain na ito nagtawag sa kwarto si Jeep. Ay, kay 12 years old naman. Ay, dako na na. Di lagi mo sukot. Kapila ko na nagiinan. Ay, tabi anyway. Palamihan sa tika ha. Kay tod-tod pa ni Kuan. Kanang bitong maningkamot nga mo barog. Mo okay. Ha? Ang unsa man. Kuan, kini may gitumar man ko para pagahi. Hangan naman. Di na makaya. 45 pagani ka. Sipa pa nagbuto Mikael. Ambot boy, nikalit taming ako ang amurong naghanggiuno naman eh. Kaniyot, basig tungod di sa ko trabaho ba? Kanang sobra kay trabaho bitaw. Gina. Pasanginlan pang trabaho. Palamian di ka ha? Sa lumiha, i-timing lang na ako nga mubarong naning ako ha? Sige. Sige. Taod-taod pa ni. Asa man palamit niya? Kini. Kani kuot ginagmay ba? Ay, yawan ako iring. Mas ko yawan ako. Nagtukong din nakasunod ka. Nilom. Nilom na. Ako na gubibaka niya silaw. Wow, Siya to, si Jeep to. Kuya, wala bin akong iring. Unya na lang, Mikael, may basig. Piyong na. Dali. Kita ka. Hinay lang, basi Nag-istrong na makamatay, kami. Nag-istrong na. Nag-istrong na? Hapit na. Nag-istrong na. Hapit na. Hapit na mo gaya si Dayon Yor. Sige. Kini. Muna ninitalab gida itong akong gitumarde. Mao din na balikag susa si ka may gitumarde ka para pa strong. Oo, di. Ako, dili, uy. Ay, nakuntihan kanina. Sa ako na nakakaudot nga sa anggod. Gigok suka ba? Pag-abot na ko din, naglain man. Dili na ito magsulti ba yun, ano, yung tinuon ng gisul ni Bay Ayil nga makapos asawa akong gitumaran. Para ni, kuan ba, ni Master. Sila si Master. Strong, sige magtabi diya. Magkamatay na si Jeep na mapalpak yun na yung gitumarde. Tugay pa na. Sa kun. O manay ayo Ay, sa oy, mo sa baldahon, oy. Di na mo. Kuan, strong. Kaya sa daan na, uy. Di ba yung ganahagi na mo ko pirmi ha? Tumboy ha? Pero ipasok na
ni mo diri. Agunta, saan lang kani-kani di ka ganahan ni, ha? Way lami. Dugayaan na, uy, ka na mo gusto. Akin, Saan na gitumar ni mo? Tuo mo ka na tambala, uy. si Master ang naging una ni. Mana na sila. Propaganda raman na ilaha. Tuo sa kay kastanan. Hapit Tuo sa lagi. ka na. Master gud. Kanito, Hapit iyo, ganina raman ka kanito, Mar. Dugay pa ni ay. Hapit lagi. Matsahon ta sa ka. Dali, asay. Lagi. Hoy, usay. Nabit kay akong hiluton. Kuan, kinita ba na ko din dapit ko? Ay, ako hiluton, ha? Hiluton! Chef! Hiluton! Apoy niya. Nasipyat ko. Dua ka buok tambal para sa sakit sa tiyan mo yung tumar. Di mo dito para pa-strong ni Dayon Yor. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Carding, ginaingon, buot ang nga pagkabana, ako kayo ang akong asawa. Apan doon na lang higayon nga masaha ka, sa dili ni mo tinayuan na mahitabo. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi, di na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba? Kibuwagan na nimo ang imong uyab. Nga naman nga, ha? Aha, kabayhan natay. Ha? Abi na ko, Uy, pero sa di akong gibugha, di naman putli, oy. pero huot yun. Huot yun, buga na nimo no, huot yun. Kaya ko ba na nimo? Aw, oy, kutok-kutok gihapon, oy. Lagi. Pero, ang gusto gina ko nga pangasahuon tay, ano yung ako gina makagusbat sa iya? Ay, pastila nimo. Mangita pa man pagkagong taon, oy. Unyag, kung maigo na sa imo, saan naman lang nga, nabyudo ka. Sukad. Wa pa ko makadungog nga dunay babae nga lakyo eh. Ay, Busa kining ako rong panguyaban tay. Kung di siya ni akong pakaslan tay. Siya na. Okay, Ting. Gisugot na ta ka. Gidawat ko na ang imong gugma. Ay, salamat. Kay imo din kong gisugot day yani. Ayaw pa ako binuangi, ha? Sukat, karon pa ba ako makasuwig uyab? Gisugot ta ka kay nakagusto ko nimo. Unya, nakauyod man sa si mama nimo. Kay buotan man kagnaw. Akong isaad ni mo day. Dili na ko muling ipaglaing babae. Ikay na'y akong tunayon. Ug kaning ugma ha. Manuroy ta day. Mag-date ta. Mao ba, nak? Buutan kay si Carding? Oo, ma. Pinangga kay ko niya. O, ninduta de aning hagkanta sa lips, maoy. Lami kaayo, ay. Ah, hawk sa lips sa day gibuhat ni Carding ni mo? Gakos og hawak sa lips ra, ma. Di lang sad ko magpahilabot niya, uy. Basig sakit niya. Ah, ako pa ikaw no. Hagdo na ni Mugminyos Carding, uy. Husto naman sad mos edad ba? Og ma, mag-date man pud mi. Ako niya siyang hiskutan bahin, ana. Magminyo na lang pud ko, uy. Aron makakita na ko sa akong liwat. oh, mao ba? Ay, mag-date ni siya mo ang imong uyab dong. Ug imo na siya siyang bugaon dong. Utay. Aw. Mao na ning higayon nga. Bughaon ako siya tay. Ay, sige, biyugaay mo. Klaruha ba yung tay? Uy! Diya gani oh. Nagdako og baby oil. Akong butangan og baby oil nga ako para di ko maglisod tay. Ay, kay gusto lang niya. Ay, Baby oil baby oil. din. Ay, sige na, kanya. Butang niya din og baby oil. Nak, kay aron ba, basta hasta na ba niyang imuuyab, kana na ba imong uyab niyo? Bubuisin niya og baby oil ng iya. Ay, humot ba? Ayon, dali lang nga. Ka. Utay oy, utay. Sikit-sikit tay, ari na ko tay. Kilami na kayo tay. Hala? Hotel? Aw, hotel ni motel. Motel day. Ano, niya lagi ni may unang diring gisakyan natong taxi. Uday. Mao na ning higayon na nga. Sahuan na to ang duha ta kagugma. Oh, Carding.
Umuulan ko. Kinamit tayo, day. O, day. Maram naghatag og bunan. Kaasa ko, anak. Wala ko, ano, uy, ani, ay. Sige na, day. Time pa, uy, di lang tingali sa kumutan, uy, unya na lang. Wala di lang ko, anak, uy. Di lang ko ding, uy. Naana, day. Nabutangan na ako baby oil nga kuha. Huwag mo nga sad. Nabubuan sad na ako baby oil. Kanugdamog doon. Alibi. Time pa, uy, ay, oo, unya. Di na sakit. Hindi na tingali ni sakit. Ay! Ayasin ko agay! Lagi! Ay, salamat. Sugot si Carding, anhin mo mutipon og puyo din his atong bay. Maugid untay gusto niya ma nga ako sa ila puyo. Kay ang babae at tumanggit ko na puyo sa bahay sa laki. Ay, unya na tipon og puyo niya, day. Kuminyo, nako. O may asawa na ko usa ba, o ba na di ay, laayan ko din hinga ako rang usa, oy. Aw, unya, kumusta namang unang adlaw sa inyong kasal, ha? Bisag di na ko fin ngayang gihilabtan sa unang gabi is among kasal. Pero, hang man lang gihapon mauy. Gibilahan ko ni Carding og 5 ka round. Wala, uy. Ay, nakakita bitaw ko makausa nga siya. Uy, misiga matanaw na. Uy, dako ba di ay? Tos aning papa ni mo. Kuigo ramagutong iyaha, pero tanaw ko ng bana mo, sos. Pagkaswerte ni mong anak ka. Ma? Pababay ka rin? Ay, oo, lagi bay. Ang akong ugangan ba? Magsige magtutoks ko, Nagyaaway magtutok sa iyo, bay. Bida. Ay, gusto ng tilaw ni mo. Gusto ng patira ni mo, ha? Pero ba rin mo, ha, ba? Sus, mura yung tacos Paul sa una nga ka na mura yung dako keng handol niya gamay keng tumboy, ba? Ang sat, diris may handol po tinako, yung tumi-tumboy lahat keng gamay kayo. Puro si mo, ha? Pero bida, di mo rin. Tsaka ni mo gangan. Biglang ko, inahan siya sa kong asawa, ba? Sasto. Di ko na ko na siya, di na ko bahato na, Sasto, baga. Tuga na, doon. Baga, dyan mo, Respetan ko sa kugangan, Tanaw ra ba ng kuhan? Imugang sulirang paahin ng mabigot kayo. Napailubot pa imo. Inigla ko, brumuyog. Lagi? Uyug-uyugan ka na, patungan ka na, uyug-uyugan ka sa lubot mo. Sos, biray na. Di ko, Sos, tama mo kayo gustong tilaw, lagi na mo, birahi, lagi na may karing. Ama, miso lagi ka din sa kwarto na mo ni Yani. Gawas ka mo, Ganyan pisa sinin ang imong gisulob, Wak. Ding. Gimingaw na ko kada ko kataas anang imoy. Dako ani uy. Ano ang gigunitan mo? Trabaga no. Umagaw kang kumima, Umaga. Ito ka na kagalang Jollibee. Manghigdat mo. Ang layo ni kang dako ang baba ni mo. Kana tungod kay usay akong anak. Tugay na ni mo mapiling ako. Hindi. Sakto mo, Please na kayo. Ako magkukuwas na ka din, Ako manggutak ka. Ay, may nagkaayo. Yakan ko rin Ay, nahitabo yun na mo dahan sa akong asawa. Uman sa nahitabo, milik kayo na lang ko niya. Usahay iya kong kabangon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rinloy. Ginaingon, gyud maayo sa usa ka lalaki, uyab na nga iya magustuhan, hingi pa siya glaing babay. Kay sigurado gyud nga matintal ka. Ug mao imong maasawa ang babae nimo higugma. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, ina ko mahimong mahikalimtan. Birthday day sa imong amiga nga si Sipin karong Domingo. Ug magkigpangaligo sa dagat uban sa tanan niyang higala.
og hasta ka og ako, iya pong pakuyugo. Oo, dong. Kuyog ta. Ay, dugay na kayo kung awak kaligo sa dagat, uy. Sabi ko yung swimsuit, dong. Ako itong isuloob. Kanigdutan na eh. Oh, sige, ikaw ko. Sige, okay na ko. Pakuyugon makatang niya. Kuyog ta. Basta, ingon siya, wak ko tayo gasto. Pero maikog man sa tao, eh. Magdalang ko tagamay nga karne para mapuno sa subaonin. Basta mauna to, dong, ha. Kuyog karong Domingo, ha. Mao ba, Berendloy? Pakuyugon mo ni si Penligo dagat no karon Domingo, ya birthday, ha? Bay Ribor, nindo tagimbitar man ni nya kuyog na lang ni para makaligo sa migdagat. Wida. Bay, ato la di bay ato. Zaman bay. Kana ba si Pen? Sama. Sulti na siya nako. Dako ka na gusto ni mo. Ha? Paabot ko siya nga kana bang bubuga na ka ba kanang siya na kuno makabuwag mo si Mary, magpaabot lang kuno na siya. Magkabuwag mo. Okay, magkabuwag mo si Mary ba? Kay pachancing dayon kuno siya nimo. Grabe Imo sa. panguyaban. Bay. Sisipi nakagusto na ko bay. Grabe ni bay, guwapa sa na siya no. Pero isod lagi nanom ko yung Mary bay. Nanom ko iyab. Nya mahansad na ko sa Mary bay. O gani, padung nam ko sa ila bay. Mag-date ni ron. Kulmiri nga ako. Okay, kuha dito. Di ko ay. Para na ko ay. Pagin doon, lawas sa si Pen kay Mary ay. Layo kay Mary ang si Pen ay. Si Mary ba yung pinakagwapas ta ng babae? Alam na ko bay. Ha? Sige bay, adban ako ha. Kay manuroy na mi. Check in na mi. Yan ito dyan. Isa ko, lamig sa Mary. Kapag nas dagat, ay. Kaya na ko wakal ko dagat, ay. Basta siya. Abi mo tayo. Nag-bring problema ka rin dahil. Ako sa text mo suko. Ngayon ko doon. Ngayon kayo eh. Pero naman, yung atubangan ba? Ha? Biyak lang kayo. Maklaro kayo yung atubangan na kuuton kayo. Ay na, inigbangil sa ulan. Mabantang ramang ko dakwit. Day! Day! Di na lang yung dapitan yung ngayon mo tangan? Di man, oy, sakto ng gilawmon. Taga-tutoy na ako. Ay, sige, Totoy! Taga-tutoy! Tutoy! Sige! Si Siping na... Yan na tanan? Kabugdag daw niya atubangan mo. Kalamig yan. Pas diha, oy! Klaro gina. Sakto na ito ang gilaw mo na. Totoy rin ako. Sisig tutoy ba? Garasan. Kapoy anding istorya ha. Love ko ay madahib ko. Sige lagi ka tutok sa ako. Lain kay ka. Huwag na matutsi sa kad. Masakot ko, ikaw na ang nagbibiyan Siping. Mauna, og musugot ko nimo kung nanguyab ka na ako. Gusto ko nga ikaw pa ikaitak ka rin mo, Siping. Mau nagisulti si Pen mo katong ligo mo dagat. Ubay Ribor. Ang tinuod. Wag ko'y gusto niya pero kanahan kay siya nga ako siyang mag... Oy! Usa? Di ko ay! Buga, lagi na rin ito mo. Samtaon ka, oy. Ito sa dagat, may pwede ito tinubuga. Sige kang istorya atong uyab nga si Mary. Una, itong si Pen, nalagwa ba? Nga adyo ni Moy, banga adyo ni Moy. Bugdog ka kay katuban. Mau lagi? Pitab, sus. Wala ko sugtanan niya, kay sugot pa ko na niya. Sus, Ngayo ra ba siya nakong number? Nga ito siya cellphone number nako. Magsige lang siya og text nako nga magkita ko numi. Tanawa ito, lagi na. Bahalo, kay gusto na niya. Sabi ako eh. Ako pa ikaw, no? Bagan sa nimo imong uyab. Nya sipil sa uyab ba? Masukar kinamiki na ba eh. Sus! Kanang uyab mong dumiri nga. Pislat kayo, ilong niya pislat. Pagyo kaya tubangan.
Nya, atong gitutukan na kung diyang naligo na siya sa dagat to. Basta lupya ka, gatubangan, sus. Lain na tanaw lagi. Sasambot lang. Bati ka ng uyab ni Moy! Bay Ribor. Tay? Mangya. Gusto si Ribor, oy. Mas gwapa og nindot og lawas ni si Ping kaysa imong uyab nga si Mary. Dako man ka og gusto nimo si Ping. Hala, uyaban niya. Og buwagin ni si Mary. Sige nga. Mahal man ako si Mary, tay. Pero kay gusto man yun nga magna ako sa sipin. O sige. Tumana na ako siya, tay, sa iyang gusto. Magkikita ko niya. Kanya. Bugaon ako siya. Sige, kahuya. Buga. Kanya, mo na yung gusto. Biga, tuogin ako ha, papang kakay mo. Igo na si imo sipsipin, takiang gina. Nawa na, maglakaw na nag-ugom ka ng kwan. Pakaw, ikaw man. Sige, Tay. Sige. Makikita Bahala mo ko ka ako kanya. gustong sipin, tay. Siya, ikaw. Makikita ako niya. Aduwa na yun. Lagi. Kami. Lapit ka na kinakain. Ano lang po yan ang ay. Kanya hapira ng ubos. Ay, kalami. Niya ka rin. Pati una. Niya. Tay. Irahan ti ka. Nag-iis na. Niya. Anay, tay, kaway lang. Kaoy. Inay lang. Ay. Bahala. Unsa? Mabdos ka kung ako'y amahan si mong gisabak. Oo. Basta kinahanglan na ako imong pakaslan. Kaya nagsabak na ko si imong anak. Gisigihan ba ako ni mong tumawa na maptos ko. Basta pakasli ko ha. Pakasli dyan ko rin, Loy. Pero pagkadiyot lang, huwag mo ko'y gugma ni mo. Si Mary nga akong gimahal. Uy, si Mary. Nga akong gigugma o dili ikaw. Dili ka gani magpagasan na ako. Mag-ikog yun ko ang anak na niya sa ako sa bakay. Tungod sa akong kahadlok na si Pin, siya na lang akong gipakalan ay. Kaya di sa gugusto ka nga nasa iyang sabakan, nga ako'y amahan. Siya na akong gipakaslan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tessie, ginaingon, ibitaw ko gwapa. O gwapa ka, pero bisag kinsa lang nga lalaki ang mutilaw sa imong lawas, mao nga way nangasawa nimo. Ako nga di gwapa, pero gipangasawa og lalaki nga matuod ka nahigugman ako. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga kumahimong mahikalimtan. Mao na gipanabing Carlas gawas. Oo ma, o kuno nga way manguyab na ako kay di kuno ko gwapa. Ay, kahilas baya niyang musuting sa maana. Abi kay gwapa man siya, kay Amerikanong iyang amahan. Gwapa bitaw siya, pero liwat siya sa iyang inahan. Bisag kinsa nalay motira anang bayhana, bisag daga pa. Nga nungo man sad pangasaw ang iyang mama sa amahan niyang Amerikano ma. Ha? Oo. Wapakasling iyang inahan sa amahan niyang Amerikano, kay nasakpan mas Amerikano nga nakigdog og laing laki ng iyang inahan. Mao nga laing Pinoy o Pinay di ay gipangasawa sa Amerikano. Mao na hangtod ron wa makakita na Carlas iyang amahang tinuod. Ay kay wa naman gyud mo balik sa Pilipinas tong iyang amahan. Human gid ang iyang asawa dito sa ila. Ay, gusto man ako makig-amika niya pero ambot ka no dili siya ganahan ako eh. Ano kakalain? Sige na sultig bati bato ka ng tisi o mahilabot ni mo. Suya mangud ko anak niya, uy. Kay bisag dili siya gwapa no, pero daghang laki ang nakagusto niya. Unya, siya pa'y mo bastard og laki kung manguyab niya. Hilason, murag gwapa. Carla? Mga ikaw, Rustom, kung gusto ka nga magpabilin ang ato relasyon, ayaw gid ko panungga ha, nga muday ka ng Carla. Ayaw ba ya, good? Pabida. Sus. Ako manduwis kang gulingon ha. Huwag yung ana ha. Carla, sultian talang ka. Nagkaday ko anang kabuutang tisi. O sama niya ang gusto na kong pangasawa. Ay, di ay, ha? Pues, karon dayon, buwag na ta. Na,
Naa si Rostom sa silong, ma? Uday, mamisita ko no siya nimo. Gabuwag naman ko no silang Carla. O mo ko'y gusto anak niya, mauy. Ay, sige, ako na siya ato bangon. Tinarong man siya nga ni anak ato para mamisita na ako. Ala, sige ato akaw, bali-bari lagtarong ha. Wa ka manggit kay gusto niya. Sige taon na, sumta na taon ko. Ano lang, ikaw mo yung gusto ako. Si Carla ako lang itong pangyaban nga. Pikita mo siya gusto ako. Rostom, pasaylo agit ko. Gwapo ka, pero umang ko'y gusto mo. Pangita laglaing babae nga imong mayaban. Bati man pagkugnaw. Dili ka angay nga mag-uol kung basteron ti ka, di ba? Kay di man kugwapasad. Di bitaw ang wapa, pero utan mo kay ka. Klaro kay kilig bahay taon. Kung imo na ka na kong asawa taon. Awan kayo, kung di kayo gusto na ko, okay ra. Di lang kumugos mo. Ato taon nga. Dawaton na ako makiasa taon. Sa akong ugma diha ni mo. Ay, salamat sa imong pagsabot. Matrostom. Maupag ka bayot? Niya si Gabriel? Nabalik na sa atong dapit? Uy, gwapo na kayo siya dayo, eh. Misabot yung gwapo nga dito sa Mapuid, Manila. Dagang katuigan. Karon ni, kuno na? Ano, yan na siya, puyo. Bali sa itong dapit. Imugaw, naibog pa ako ng Gabriel. Pero di lang ko angay niya kay batik makugnaw. Samtang si Gabriel, gwapo. Ubi parison lagi. Ikaw, tisi. Mao nga, igot na lang ko sa pagkaibog niya. Unya ang tanan, way katumanan. Bitaw, sab no? Nisod may tabang nga manguyab siya ni Noda. Gwapo si Gabriel. Ikaw ang naong maguwang naggamay sa bati. Ang si arang-arang. Unsa? Sige na bayot. Na si Gabriel Ping. Manguyab siya na ako. Macho na pa siya lawat yun. Lawat? Ay, lawas! Was na dayoy. Kaya misamot na siya gwapo yun. Ay, suwayan ko ay. Tingnan ako si Gabriel. Suwayan yun na ako. Pero, hoy, lingin be, kwarta be. Kwarta dayon. Aron ganahan ko mo diskarte niya para sa mo. Gisubo ka ni Carla nga manguyo niya? Udong Gabriel. Oh, guwapa ba yan na si Carla doon. Pero, dako na lang na ba ang iyang kuan. Oo, mong ko'y gusto na niya, bisan gamay. Sukod pa kaniya to sa wa pa kumularga sa Manila. Doon ako'y laing babae nga nagustuhan. Ug siyang akong pamistahan. Kinsa ba itong Gabriel, ho? Kinsa? Ang imong igagagod? Si Tisi? Unsa? Ay, si daw Tisi? Oo. Hala ni mo, no? Loko. Ikaw gusto rin ba na mo si Gautisi? Dungin. Ano ba? O sige bayot, ing nasabi nga, sida ko niya ugma. Ing na bayot ha? Nagagusto ko na si Gabriel na ako. O mamisita siya na ako. Ay, wala ikaw. No, siya, gusto ko na siya ni mo. Ay, ko sige panahon day. Ayaw yun. Ay, oo, gawin. Doon ko si Gabriel. So, na ko siya. Maon na. Ay, dahil pagtuoy nga nagusto siya ni mo. Basin bayag, gusto lang ng tilaw ni mo. Masugto na ko siya. Apan, di na ko itugyan niya akong kaputli, no? Unya ko gani itugyan niya, kasal na mi. Salamat dahil sugot ko ni mo. Mahal tayo ka. Gwapo ka, Gabriel. Sabtang ako dili gwapa. Basta may posibilidad nga na makakalang. Ug mutuo ko nga nahikukma ka na ako. Kanakon pamayan ko nimo. Ug pakasli ko sa madali nga panahon. Besar mo to kang maglamang ko diyan mo. Pamayaan ka. Pakaslan ta dahil ka sa lamadali. Kaya ako dili ni guwap. Ni dali. Gabriel, basig dako ba yung naimo? Mga lupa ni ko. Ati ko ognaw, pero nakabna ko gwapo. Unya matuod pag yung kinahigog man ako. Di man tuod ko gwapa, apan ang akong kabuutan o kung kaputli, mo'y akong bahandi, agipasigarbo ko sa kumbana, gugma o kabuutan kong puhunan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, mahal ko lang kaayo siya. Noong bisan may asawa na ko, natindal ko pagbalik sa kanhi kong hinigugma. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong kapuya na ko dayay. Upat karon gid ang atong nakuha.
Hasta ko dong, kapuyo eh. Pero ang gabi, inarap ako malarga sa kais barko pa dong sa Manila. Agi lang, makatuog pa makasbar ko, day. Igo sa dinig abot sa Manila. Lagsik na ka, Unya rata, magkahawas din sa motel. Muribansin sa tagkausa, okay? Palas pa. Ikaw, Kuy. Basta bayo tong ha. Kwanto, anak ko sa Manila. Ayaw pa yung pangitaglain din niya, ha. May bawaan ganin ako nga may lain akong uyap din, eh. Magpakamatay mong yun ko ba? Uy, day, ikaw lang ang akong mahalon. Ugwa nilain pa. Ikaw lang, Jillian. Karon nga nakalarga na ang imong uyab sa Manila. Unsa may plano mo, ha? Manguyab kaglain? Kana ang dili mahitabo pa. Si Jillian man og wa nay lain pa ang akong higugmaon pa. Oo, lagi man gani mo. Nga ako ba nga, sus pastilan. Lingaw-lingaw lang ba? Palabay bas kalaay. Kita ra bang mga lalaki, no, do? Gamay tugnaw. Tusig pining ato doon. Sa tugnaw. Gila ba? Agwantahon ko na lang. Lingaw-lingaw eh. Di lagi. Basta kay dili ko mo gamit og laing babae pa. Gawas sa akong hinigugma. Kana ang ipanumpa ko. Unsa? Lagi Byron, kamutuong ako. Ipo ka na smart lane mo. Kung manguyab ko ka niya, manguyab ka niya. Away dagang istorya. Diretso robansa. Away dagang sugtunay ka na yan. Ay, bay. Nagsaad mugod ko sa akong uyab nga dili ko manguyab og lain. Pero unsa man? Ha? Di naman ako siya makontak sa cellphone eh. Ang isang Facebook. Wansad siya mag-online permi. Purbida. Napasabot na ba nga doon na sa ilang uyab to sa Manila? Staan na iba. Doon na mayroon. Mag-uday nga, dili na ako siya makontak. Kung ang nadihay nga nitabo niyang niadto kasi yung isuon o nangutan ako ganong di na nimo siya makontak? O ba, minyo na ko na siya. Gilugo siya sa kauban niya sa trabaho. Mga napugbo siya sa pagpakasal ini kay mabdos man siya. Yang giilis sa nang iyang cell number. Di na ako siya makontak. Huwag nag-ilis na siya Facebook account. Tulo tingnan na niya oy. Kay mauo sila ni mo. Muna. Nga kalente na lang. Kanang Marlene ay ako ang gusto mo. Ay, siyang pungabi. Sige pa. Ingon anak lang gid ang akong buhaton. May pa. Dako gusto si Marlene ako. Siya na lang akong uyabon. Og akong pakaslan. Ay gusto na akong magbinyo pa oy. May ilag na siya. Still. Wala mas Jillian pa. Magbinyo na lang kong lain. Wala. Ni anak. Salamat ha nga imo din kong gisugot. Mahal ta ka, Ronnie. Magitawat ka dayo ng imong gugma. Marlene, mo prangkal kong sultin mo ha. Si Jillian paghapon ang niyasa kong kasing-kasing hangtod karon. Apan kun maminyo na ta. Aw. Inanay ko na tingali siya nga malimtan day. Kung makasalaon niya ta, Ronnie, ipasalig ko nimo. Mahimo kong usa ka buutan nga asawa, buutan nga inahan niya sa atong mga umaabot nga anak. Makaton ka na sa pagmahalak. Makaton ka na, Ronnie. Tabangi ko ampo day. Nga malimtan ko si Jillian. Ug usaray makatabang nga malimtan ko dayon siya sa hingpit. Sa daling madali, magpakasal ta. Oh, Ronnie, magpakasalta sa labing dali. O unya ko na ihatag yung mga klas kung sa atong kasal. Ako ni Ronnie, imo na ka. Asawa na ko ni mo. Ronnie. Ano di ka, oy? Di naman. Kaya nailad ko sa kong unang uyab. Pero siya may nakaana na ko. Ikaw ka. Dako lang sa itong iyam. Nailahanin mo nga. Di na ko. Okay ra. Ano pa mahimo kay sawa naman ka. Halibe, hali. Di ko na naman. Sa nga. Oo, dara. Danan kong Oo pa. Di na birhen ang inyong asawa nung human sa inyong kasal. Dili na pa. Pero okay na ba ya pa?
May gidakon sa niyo ako. Pero siya. mao gid untay gusto na ko pa nga babae nga akong maasawa. Girl. Anak ko, ako kauna ba? Sama ni Jillian. Naminyo man to siya. Kung mahitabo nga balik siya, andam ko gihapon siya nga ito ba? Pero may nilami nga istoryahon pa na pa eh. Minyo naman to siya. Ako, minyo na sad. Di na mahitabo nga madugtungan pa nga mong naputol nga relasyon. Pulos na mi, wa na'y kagawasan. Ni kasi bay, nabalik og byuda na siya. O lagi bay, kami kun mismo may nakita hapon. Uwa na siya anak ko kaysa di ako nung lumabdo siya, nakuhaan mo siya. Bata ko nung siyang tiyan, nalaglag ko no. Laglag? Laglag ba? Kaya gikab siya sa Manila taon. Balik siya, single na siya ngayon. O gusto niyang makikita ni mo. Ang tinuod ra ba, bay? Siya paghihapon ang akong gimahal. Nibaw siya. Pero, bay, nibaw sad siya nga may asawa na ko, ha? Utro po siya nibaw na. Pero matod niya, kung masugot ko no ka, magtaban ko no mundo ha. Biyahin ni mo ang asawa. O palayo lang ko no mo din sa tulapit. Ing na siya bay nga magkita mi. Imingaw na kay Kunjil yan. Ing niya siya nga magkita mi sa luwas. Gina bay. Mingaw na sa kekon. Mas mahal kong ikaw ako ipagpaguli ko sa iyo. Dura kay kong agonit, ani. Kain ko niya. Basta lupan mong sinigaya. Balik sa'yo. May lain man tuod nga laki nga agi sa una kong uyab. Mao ang yung apan bati ko nga mas malipay ko kung nga ang ikauban ko sa kama. Mao nga gibuwagan ko nga akong asawa. Gibiyaan ako siya. Gitaban ko sa una kong pinipili. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Riner. Ginaingon, mas may pagdita manghilabot sa kagubot, malabot. Ikita na hinuon ang maduot sa alao. Mao kini netubos ko kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimpi. Mao ba, Dajina? Ay ula gidong. Buot unta nga maghikog ang imong igagaw nga si Tonyo. Man si masayod nga may kabit ang iyang asawa nga si Mila. Saan pigi ko? Doon nagbinuang nas Mila. Kay pirmi na magpasiksi. Bisig na nas bahay. Kaluoy si gagaw na ko eh. O niya asa mo nas gaw Tonyo? Tuwa pa ko sa ospital. Gidali man og sa mga silingan. Kay nakitaan ko no nga naglaslas sa iyang pulso. Pinta. Bahala magabit ng iyang asawa. Di siya budagom sa pagpagamatay. Magkatawa lang niyang asawa niya. Huwag ang kabit ini. Dini ka lang, Daya. Mato ko sa ospital. Uy, mukuyo ko dong, uy. Tana, kita ang duha ang mato sa ospital. Ngalong ila pa magkong giluwas sa... Wala'y biling nga akong kinabuhi ka, Riner. Kinunan nila ang laki ang akong kasawa. Gaw, Tonyo. Dako siya pagibuhat mo. Kung doon may lain na yung mga asawa, hatagin siya siya gagawasan. Kaya ikaw, mangitas kag lain. Bitaw, anak na lang ang buhata Tonyo. Sakto ng tambag sa imong igagaw. Ayaw paghikog, uy. Napay daghan nga nagsayal, uy. Mahal kayo na ako siya. Hindi lang ko mahigugma. Sa pahis ng asawa ni mo eh. Naghimo siya binuang ni mo. Tuyo siya mong kabuutan. Makitaan ko lang siya. Igo siya sa paro sa ko. Ayaw gaw. Di ko gusto nga pasagit na mo siya. Mahal ko maghapon si Mila gaw. Isa man lalaki ang kabit niya. Kinsa gaw to niyo? Poldo gaw. Ang barumbado ug bugoy sa atong lapit. Di ay ha? Makitaan ko ng tawarab. Makatilaw. Katilaw gisa nako. Malintian siya nako. Antayin ko siya. Uy, ayaw na lang naghilabtis bulldog, uy. Balditura pa na. Magsigira ba nagdag kutsilyo? Sige yan niya kang dunggabon. Wa ako madog niya. Huwag ka nang imong asawa gaw. Huwag na siya. Huwag siya. Kung magkabalik mo, ikaw rin apoy, tuntuhon na na. Ikaw rin pa maugtas. Kana katilaw naglain, mahigaan na na. Mangita ka paagi nga, nukunda tog lain. Mao ba dong? Nagbalik sila si Tonyo ug Mila? Day, gahi kinig og agaw na ko eh. Bisag gihugaw-hugawan na niya pagkabana, gibaliwa lang niya. Nakibalik ka pa siya siyang asawang kundatan. Dili sa ta makabasol niya dong. Dako man siya gusto siyang asawa. Magampo na lang ta nga dili na mausab nga magbinuang si Mila. Bini mo day,
Ako, pagkahan gud ka. Kung si Bako, ikaw magbinuang ako. Kung ikaw man laki, may isang nagugma ko nimo. Ganda ka. Dinig ko, mudawat pa nimo. Kay para na ko, ang asawang hugaw, angay nang isa puwira. Di sa taon na mahitabo nga mga laki pa ko, uy. Naana ko nimo ang tanan nga akong gipangitak. Gwapo ka. Taas. Unya dako og lawas. Musa din ako mangitaglain, uy. Haday, nigil ka mangitaglain? Hatong, dili tagid kabudhian. Kaysa gikaingon ko na, naana nimo ang tanan. Oh, itagpaw man sa ko nimo. Parte sa kayo kamudas kama, uy. Wa ko kag 5 ka round. Salamat ay. Dong, tanan na. Nagmamdagan niya. Lain ba? Naku. Asa tayo? Ubay akong ligo to. Untuk ka? Ata na? Tulsan ta na? Sige na to. Hakin tayo ni. Kana, sige pa dong, sige pa. Sige pa. Hangin mo kamot, Pi. Pero mo. Tira Unsa? Ay ula gidong. Nasakpa na sa ni Tonyo si Mila nga gipatungan og laki. Ano yung maginibabayan na da? Huwag isang magbuwag itong buldog. Nagpadayag niya pong ilang relasyon. Lain nasad ko no ang yang laki dong. Si Maximo nasad ko no, ang bagong nabiyuto. Hindi mo maginibabayan na? May bana siya? Musa din na siya aking bukundat paglain. Di na ba mo? Ako'y pitol ni babayan na. Ayaw na lang panghilabot sa ilang problema dong. Uy, bahala na lang nas Tonyo nga musulbad sa iyang problema. Kuya Wanig, maghikog na po si Gautonyo. Ay, uhala tuod no. Basig maghikog na po to. Ato na ko si Gautonyo. Hindi ka lang, dadya na. Sa mga inaanak ko, gaw. Anong iyamang kuluiban? Buta man akong pagkabana. Sam ka? Ay, maghikog na po unta na siya dong riniray. May ganit kaya akong naabtan. Inom na ba ang taghilo? Uy, salamat yun kay nasanta ni... Bantayan na siya, ha? Nga dili magahimog daw ta siyang kaugalingon. Stila na nayabag naman tao ng asawa niya, eh. Gwapo mo ta ng akong anak, pero nga nung mukundat pa masyaglain. Mahal man unta na ako siya. Yung nga nang mangita pa man siya glain. Hoy, Tonyo. Hoy! Paminaw, ha? Buwagin ang imong asawa. Pangitaglain. Pangitaglaing babae nga buutan. Baka kita kapag basulabaw pa niya, oy. Mahal kayo na ko siya pa. Gigugma ko siya pa. Buang. Wala'y gusto ni mong imong asawa, mapilit ka lang gihapon niya. Kabugo, ba niya mong utok taon do. Ako ganin niya mahinayak na. Ayaw, tiyo, no, samsan mo ka. Ano? Diniligas Gautonyo sa inyo, ha? Ay, gini siya palagta. Basta nga tulis karsada. Magpaligis yung dakuntak. Pislat yan ka na ko. Gusto gagaw. Maugin na yung plano ko. Ha? Magpaligis ko dakuntak. Hilam di ay! Hilam ay! Uyo diya, ha? Pasagdi itong asawa mong sakop ni Satanas. Pasagdi, mahiwi itong iya. Kung kinurjak sa nagalaki. Hindi na mo, ha? Mato ko sa ilang Gautonyo. Go, ato ko sa inyo. Kung tuwagan na rin mo asawa dito sa inyo, ako'y goro niya. Palayos niyong bahay. O kung mahimo, ihagbog na ko siya sa bintana. Karoon ka lang nila. Makita di ka ni karoon. Suod sa inyong bahay ni Gautonyo. Guro yun, di ka paingus kawas. Mapit ko sa tindahan ni Day na Oscar. Muyaro ko o sa kabotilyang bino. Ar kondisyon ko muguro yun ni Milag. Gawa silang bahay. Karoon, nag-inom na ko gamay. Matugos lang bahay ni Gautonyo. Day na! Nara ako bayad dayo. Doon ako sa bahay ni Mila o ni Gautonyo. Pantay ka lang ako, Milaha ka. Oh! Niyagi ka? Ikaw ba? Bagaan mo na ako eh? Gaw, salamat nga ni Aka. Salamat sa niya ka. Ikaw ba? Anong kabuhat kasi gagawin ko, Mila? Ha? Butin na esto nyo? Doa nga ni mo?
Pasaylo alang gud ko gaw. Pero di man ko matagpo si mong ikagaw, uy. Pura ka rin dako. Di ka matagbo ko sa kalalaki. Pati kang klases pagkaasawa. Ang angay ni mo. Isugbagas kayo sa impyerno. Uy! Amo! Naghubo magkasi. Ano ka? Baka ni mo? Di apa ay. Ala! Uy! Ihubo ni mo yung... Ano ka? Uy! Uy! Ano ka? Uy! Mila, imong kong gigagkusugyan ko. Mila, Buwan ka ni short. ikaw kagiron. Ay, Mila, imong gunaghubo akong... Ay, Mila, ay, amo. Ayang. Hello. Alam mo. Hindi mo. Patasan sa buwan. Ulagan ay. Wa ko magabalibad sa lingguan ko tanan ni Mila. O may naitabo gid namo. Lambi sa dining asawas ko igagaw eh. Nang mas naitabo na mo, wala ko awayas Mila eh. May uli nang ko. Way nahitabo. Dami as asawa ni agaw eh. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Magpapuno og pahuwam, Elsa. Igo na lang ning maningil. Ug kung makabayad na mo sa tanan ninyong utang, ay di na may magpautang, uy. Muundang nas digoy og pahuwam kwarta. Langhang yun si Tikuy, Pi. Siguroon lagi na ko og bayad lagi kung maabot na ang ipada nga kwarta sa kong igsuon nga tuwa sa gawas. Nahala, paabuta lang din hisilong ha. Sakon sa nakos digoy sa taas. Pag-o para ba kong ligo na? Sus, may bagyo na akong banan ako. Basta bag-o kong ligo. Madugay gani ko kanaog. Aw, si digoy di ay. Uli na lang ha. Balik na lang niya. Sige, mobalik lang unya ko, uy. O unsang orasa ka kung mobalik, Layla? Aw, igo-igo alang nga mahuman mig. Aw, kung makapaabot ka, paabutan na lang si Dikoy. Diya na lang una ka ha. Masaka sa kustaas. Nagilok na ba yung ako? Alam na ng kaayo. Diya na kayo sa Sige. Tingali ko mo pauli, uy. Buto lang nako sila nga mahumag. Pero, ipadukay ka ni ugna kong si Dikoy. Uli lang po. Kalain sa duwi. Nanggilok sa nooning ako. Ano ako mo ulit eh. Nagkinahanglan. Gibig pa rin. Lain ko na nga magputsa nga mahuman tawag good. Ako masito siyang gingnan. Makadugay gani ka kanaog. Mapauli na lang siya. Balik na lang siya. Kinadong dali na. Guna kay ko bag-ubay ang ligo ko. Ay, kanaog na sana ko to siya. Uy, basta mong labot to simba sa atong mga mahalong nabutang dito. Ang tao ra ba nga na nangla, no? Ako na ra ba ginagpanghilabot? Lah, bitaw sad no. Hala, uy, basig mangawa to niya to dito sa silong. Sige na, lakaw. Gana to dito. Balik ka. Na, ulian na na. Sige na, lakaw na. Nauga siya sa silong. Pero yung pagdugay ha. Kunahan na ba yung kay ko? Okay. Oh, sige. Di ako na nga. Balik na rin ko. Ay, ang kimok pining ako eh. Hubuon pa ning daan ng akong aron inigbalik ni Dikoy. Diretso na lang ni. Amo, kinis Dikoy. Uy, nagbulam. Mayo unta kon mahuman dito sila Charger, uy. Aron manaog si Dikoy. Wakahuwam ko niya kwarta. Hala, Dikoy man ang nanaog sa hagdan. Hala, di ako nila. Nahumak. Hala. Napura. Ay, asik pa yung lagi. Hala, wag kasi ako pangan. Hala, kadako. Ay, bayaan ang kanti ko. Ako eh, nagdamanday kong nanaog din eh. Nagkitutukan na pagmay ni isang ako matupangan na ba? May strong ba ning ako? Unya, may gimog gamay ning ako sa akong brain. Day, sorry kay Day Elsa. Day kung nanaog day, nagdali-dali mong kita nung kasako nga may gimong ura. Oh, kita bitaw. Nalagtapo ni si imong pad ang imuha. Kita naman sa kuana. Mo ba kita gidayin mo day? Turting kita aoy. O ganahan ko nga nagtanaw sa imuha kay klaro kaayo nga dako og taas. Warkit katunga ang gidakon sa kumbana ikumpara sa imo. Mo ba? Dikoy. Mo additional ko guwam og kwarta bi. Bayran lagi nako inig-abot sa akong kwarta nga ipadasa kong igsuon. Hindi na Dikoy. Hindi ni siya day. Ay, sa mas mga
Wala ko lain. Lagi ka tanaw diri ka ni ba? Tanaw lagi ka sa akong bao. Kayo, hawa. Sige na, pe. At na ko buwang ba? Sige na pa. Sasagyagan isa nga yung lawa sa ipayat sa utang do. Hindi para ba ni Ilsa ba eh? Pero ayaw lang kong bibaw. Si Laila ba kung dahan ako si Ilsa? Pabita, no? Amping lang yun. Ikaw masakpan. Kahit an-araw ba kung Laila, magpero ba yung tao na? Amping lang yun sa imong lihok, to. Mao ba day? Muadto ka sa syudad, day Laila? Oy, dong. Dugay pa kong uli, ha. Kay mahapit pa ko sa bahay sa kong igagaw. Unya na lang ta mag-inig-abot na ko, ha. Oh, sige day, sige. Paabot lang ko ni mga mauli ka, ha? Sige, dong. Arisak ko. Sige day, amping. Tuwan si Laila. Muadto day ko sa ilang Ilsa dayo. At tulog ko agis likod sa ilang bahay. Birahan ko si Ilsa. Siya ang himuon kong payat sa'yo. May kayong kang kanor. Oh, tas tanggapyaan yun. Anang kaganon, pati. Atol ba yan niyo? Nag-imong ba na day? Tuwa sa taas nagtawag mo. Yat lang, kanor, kadiyot lang. Nagkaon pa ko, dong. Kaon sa ko diri, ha. Ako kahiya. Kaon pa ko. Kumansa nitabo na mo ni Ilsa na impas ang tanan niyang utang. Uy, ako sa gikabit eh. Natuplan mo ko niya. Kung mauto mga suners atong palamay drama compilation part 178 o usbon ako pag-usab, daghan jud salamat sa nag-comment ug labi na sa akong tanan mga listeners sa inyong kanunay nga pagsuporta sa inyong pagpaminaw. Salamat kayo. Ug ako di shout out, nag-comment sa kuha, shout out nako si Ma'am Delsam 99. Shout out mo diha ma'am. Si Oscar Baydog, shout out diha Oscar Baydog, si Annalyn Browning, shout out si Sel Ompra, si Jude Plastico, labi na si Tito, shout out niyo diha. Si shout out po nako si Sir Luel Balandra, si Annalyn Browning, shout out, ug si Tupir Valdez. So mao ta mga listeners tanan ga comment sa tawa ug akong i-shout out ug apil na to sa pagbasa sa akong part 178. Ug usbon ako mga listeners, salamat jud kay sa iyong kanunay nga pagsuporta ug paminaw sa ato ang makalingaw kayo nga drama. Ug atang-atangin na po sunod natong upload mga listeners ug ngay ko pasensya nga tagdugay jud ta mag-upload tungod sa ato ang trabaho. Ug usbon ako mga listeners, salamat jud kay sa iyong tanan.